Human nga resign sa PDP laban si Governor Gwen Garcia tungod ni suspended Mayor Mike Rama, nibiya sa dayon si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa PDP laban. Ni sunod usab dayon sa paggabiya si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Managlahi man tuod ang ilang mga rason sa pagbiya sa partido apan usara ang ilang tuyo og tumong. Kini mao ang pagsuporta ngadto kag Governor Gwendolyn Garcia ang inahan sa lalawigan sa Sugbo. Dako akong pagtuo nga daghan pang mga mayor diri sa Sugbo ang mosunod sa pagbiya sa PDP laban nga partido tungod kay ilang ipakita ilang suporta ngadto kang Governor Gwen Garcia. Unya sa ilang pagbiya sa PDP laban dili naman na sila makapahimulos pod niini. Sa ilang pagbiya sa PDP laban dili sila nawili kay di naman po sila magkapahimulos niini. Sa una, sa dihang si Rodrigo Duterte pa ang presidente. Daghan kaayo ang gusto magpamimbro sa PDP laban. Apan karon nga dili na presidente si Duterte, dili na gyud sila magpanuko. Dili na sila mawili ang kini mga politiko nga muhawa sa partido. Ingon ana man gyud na sa politika, in politics there's no such thing as permanent friends. Karon, mamahimong kauban ta apan ugma mamahimong kontrata. Nasairan nga na-discourage si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa dihang defilan siya og kaso ni suspended Mayor Mike Rama ngadto sa Office of the President nga diin gusto pa ni Rama nga masuspend sa gyud no si Gwen Garcia mga kabombo. O ya tulad din ni biya si Governor Gwen Garcia sa PDP laban. Tungod kay unsa pa may rason nga magabilin siya sa PDP laban nga ang Vice President for the Visayas sa PDP laban nga si Mike Rama gikihaman siya niini. Kahinumduman nga si Mike Rama ni file og kaso batok ni Gwen Garcia tungod sa pagpahunong ni Governor Gwen Garcia sa paggatukod og gaba sa station sa BRT at tubangan sa Capitol Building. O nga ako nang tuo ko nga pipila ka adlaw gikan karon or basin ugma sunod adlaw di na po lain nga mga mayor nga mo deklarar nga mobiya na po sila sa PDP laban mga kabombo. Kini agi og pagpakita sa ilang dakong suporta ngadto kang Governor Gwendolyn Garcia. Na feel manggod sa mga mayor nga pinangga sila ni Gwen Garcia. Na sinati sa mga mayor sa kalungsuran sa province of Cebu nga pinangga sila ni Gwen Garcia. Muna nga, og unsay desisyon ni Gwen Garcia, mag-uyon-uyon rapod ni ang mga mayor, mga kabombo. Nakapabay opposition sa province of Cebu, muragwa naman tingali. Nakapabay mga mayor nga opposition sa atong gobernadora, muragwa naman tingali. Halos tanan mga mayor sa province of Cebu or entire province of Cebu, mga membro naman tingali sa One Cebu. One Cebu. Gitinguha magina ni Gwen Garcia nga ang tanan nga mga mayor bisa pag opposition magkahiusa ta dapat One Cebu gyud. Si John Davide opposition na kaniadto pero karon nagugoy-hugoy na ni Governor Gwen Garcia. Na-unite ni Gwen Garcia ang Cebu, ang province of Cebu. Kaya ang opposition di naman mo kontra ni Governor Gwen Garcia. So na One Cebu gyud mga kabombo.